Usa ka lalaking bagong gawa sa prisuhan, gipusil patay sa Cagayan de Oro City. Atong sayron ang detalye sa report ni Cyril Chavez. Dead on arrival sa ospital si Aliaser Marandang, residente sa Barangay 35, human gipusil sa ikatulong higayon sa iyang kainom kagabi. Sumala pa sa kapulisan sa Kugon nga badang alas 6:45 sa gabi nahitabo ang insidente ug wala na sab nila naabtan ang suspect sanglit misibat kini human sa insidente. Na-recover nila ang tulo ka basiyo sa .45 kalibre nga pistola. Gikuha sab sa otoridad ang motor sa biktima human ilahang nahibaw-an nga gibaligya kini sa biktima ngadto sa suspect nga hinungdan sa ilang panagbangi. So prior to the shooting incident, nagtransact na ang biktima o katong alleged nga suspect. So after that to, nag-istorya sila, nawala na to sila mga pila ka minutes, dayon na ni pagbalik, buto birahan na siya. Gilantaw sab sa otoridad ang laing anggulo human nga dunay kaso ang biktima kaniadto nga posibleng hinungdan sab ngano siya gipatay sa suspect. Nakurat kuno ang mga residente dihang ilang nadungog ang sunod-sunod nga buto sa pusil. Abi na mo kaning mga bata nagbukuan sa mga scene. Di pag ingon sa tao nga ana may gipusil. Mao to nga ni gawas mi sa among balay na lantaw mi diha kung asa ang gipusil. Ingon nila naman sulod na tendahan nila luloy. First buto, then dugay man nasundan, then ikaduhang buto, then og ikatulong buto. Then abi na mag fireworks ra kay hapit na biya magpasko. Tihala din may nga kuan ano may buto murag pusil naman ron nga buto. Aduna nay person of interest nga ginasubay ang kapulisan human pipila ka mga residente ang nakasaksi sa insidente. Kauban si James Yap sa kamera. Ako si Cyril Chavez para sa One Mindanao.